Guwapa kayong bulan guys, tra. Guwapa kayong bulan. Aya! Guwapa kayong bulan guys. Ijay sila og pang picture sa kuan. What's up guys? Asa ka karon ni Mark? Na ako sa Lao Proper Boulevard. Hi guys! Asa ka day? Na ako diri sa Lao Proper. La, lami kay kaligo, no? Hi guys! Maligo mig dagat. Oh, kaligo dry, may pa dry. Dala pa kag kuan ngon bitaw kon gani ha. Oh, Oh, na, di ba? ako magong i-live. Oh. Ha? Ga-live ka? Oh, tanawa ra gud ninyo guys. Oh, tanawa, nagkayalo na gid siya. Hi guys! Nami diri karon sa volleyball. Ati pot. Nami kay diri joggingan. Agay. Oh, Bando siya ginang sisig. sisig. Sige na. Dahil natay bahaw dito sa inyo ha? Ah. Naa. Takloban yung pang. Oh. Kuan siya guna? Sige pa kana siya guna day. Out lang nito ay papilig rice. Pila sisig with rice Ha? na. Oh, tala, tala. Tugod amo sayo pag-ayaw. Hello, Digimark. Nya, karon Digimark. Asa man ta paingon? Manglibre ka na mo Digimark. Magpalibre ta ng mga naninda diha. Buwe. Lami kay kumuto ni bataan eh. Tanggol. Tanggol. Lami kay bulan tanggol na. Lami kay bulan tanggol. Bye. Bye. Bye na. Asa ka gakunik ka sa wifi? Oh. Wala na ra si Madam. Nagpila po nimo ukay-ukay dam. Pag 5 na lang. 5 na lang gid ba yun? Paingon mi sa kuan sa Boulevard sa Kananan. Order lang mo unsa inyo gusto. Asa dapat na sisig? Order lang mo, order. Nami karon sa Odette and Marvin. Nice sisig. Patew. Wala sinawa ka akong nawong ani oh. Mura magipahidan og mura magitilaag Tolos. baka. Haday, tarawa. Say mo, sir. Kanitaran akong kanon. Aw. Gi apat sa ta. Upat sa. Dili ka kangalo eh. Dungog na kayo mag-ubig-ubig ganyan, no? Asa na pit dire? Si madungo pa dito. Kalayo ato? Dili madungog. May sila taga katok-katok kuno ako ang Short. short. Bahala mo dira hadlok pa nung Nami kayong bulan. Guwapa kayo dai no? Bulan dai tanaw na. Bulan, guwapa kaayo. No. Ice cream ni Mark. Ice cream yummy. Ah, galay pa mo siya. Unsa na? Nice. Something get them. Sino sila nun dahil? Hello guys, nami karon sa Boulevard. Nami diri karon sa Kananan diri sa Boulevard. Nag-order mi og sisig. Pa-music sa radyo ba? Na ako sa dati karunda. Ano mo diri guys kay tanaw lang mga sudan oh. Na sila'y mga saang. Na sila'y barbecue. Tapos sila'y siomay. Tapos sila'y sinabaw. Free na nilang sabaw guys diri. Doon lang mo diri sa kuan oh. Sa Odette and Marvin. Boulevard. I'm in love, such a free. Lao Proper Plaudel. Hoy, dagan yun na karniran kay promoter mi ani. Bilang kuan. Ano ba? Shumay. Ata 5. Michelle! Unom. Try. Simon dito. Dara guys, among gi-order. Agay pisti. Dara.
Sisig. Wala ni siya rice. Kaya wala mi nag rice. Di mi mag rice kay oh tanaw mo mga lawas. Ha? Sisig. Tara guys, inyong order. Order mo dali mo ni siya. Wala ni siya rice pero gusto mo na yung rice with rice. Hala na. Adi ka rin magtanong-tanong ito ka auto kon. Nala niyo. Kay mag-vlog ko. Dili init. Dili init kay kahoy man na. Uli ra na ko ni Biang. Ay, apil palita. Kayo ka day. Tala na. Abiyan na siya draw. Mata na si DJ Mark kami baka na. Ah. Dali na pa. Akong order oh. Shoot, walang sabit. Dali na pa, dali lakaw. Pauli na mi guys. Ang uli na mi kay ngit-ngit na oh. Pero ang bulan hayag kay hala day. Tanamang bulan day lamiya kayo day. Lagi lami kay siya asin. Kan Nice kay siya jod. Supa. Buang. Bye guys.